Hi guys! Majong adlaw na itong tanan. Adlaw, gikanay ko nagkuhang tribers. Dito sila parami. Naghilak sa tribers kaya namatay, magijang kanding na disgrasya. Gatay ko anda, piniritong saging. Tawang ka ba nganta guys. Sugo. Kaya mong kapos gapang. Panali kasi mong buhok ko, ginukuha ko magi. Wakwakan, ito na si mong forma. Tik balon. Arang inita pa kadulik siya. Oh. Kanali ka. Hello, sugo ko. Kuy ka, ang dami. Mabitaw na. Kaji ba? Okay. Parang istimin ko, ano? Hello. Likuan sa mong likod mo. Ag, Imus. nun sa katong kandim. Malagi. Baka ito bunawi, nga namin nagdaro dito. Naman. Tansum. Dapat kang nanay, grabe yung dapat sa pagkain ng nanay. Ay, tumbasi. Photo ni? Dang ni kagapo ni. Photo lagi ni. Ano ma'am? Para ba't kita? Tantos. Kaya pa rin pa itong mga tansagpan nga ni. Nakakaon na ginagmanap. Mga di ang panahon. Nakakuha na. Kapag lawa ba? May lawa nga dag. Patay og. Kilaw ko ma. Sino? Kaya puti. Nagpundodo, maghihatag manok. Katong itangkap daw, ang takakalan ito. Tumawat ko sa mga magbang. Ito na ito buo. May bata na ng pinalit. Ha? May bata na ng pinalit. Kan namin sabon. Si nanay. Hindi na yung magbakal ng baka. Palitan mo sa nagis lang dyan mo agi. Di ko parang. Kanina. Sila muna naman kay. Ang isang kwarta na bumibaya. Tanawa ng isa, buras ba na? Buras ba Pala na dyan? yun na. Pala na naglaki. Pagkukulaki itong mga mayo na. Isa ba, buras na? Buros na. Kam. Isa li naman ng... may itong kilo to? Kuhan. Kuhan. Karning Albert ding adoy. Tabi-tabi lang na eh. Pwede na gano'n. Birthday 15. Ha? Pressure naman na. Madalo na. Ako mo dyan na daw birthday. Ano na ba? Mabati ka ugma mo. Wala ka na mga alpato. Ha? Natanda ano? Nagpula ko ginaw ko. Ha? Mangga ba? Doon sa kasang payatarang ng vlog. Isa naman kayo, duha ang tatato. Doon naman ito kapalit. Miss, aka na. Gusto mo na palit ya? Ramen. Apa? Mga na isa ko Sakto eh. siyang... Pagkila ka naman. Lami, ara pa na. Ulos lang din. Pati-pati. Wala naman dyan kauban. Ang bisa ba? Di ko na ba? Sila mo sa? Iba na ang dodo. Tara, dodo. Do. Oh, palikan kay. Agustan naman tayo pag-agustan. Naman po gawan. Kasi nagushan po. Musuga. Jarang inita. Mabakin ko po agustan. Nagushan, jarang inita. Kay burot magti dyan. Atake? Tarjak Di. na ris. Di mo kami sa lumli ka na sila kung sana salin. Pabang yung ganit. Di mo ka lumli. Basig na pa rin ito irang kuwan. Hindi, dagas mayag. Karalaki? Naiba. Pilaglaki?
Kumangutan ako. Or masisir ka, uban. 4,000 to kapin sa una. Palitan na lang. Duha. Ha? 4,000 to kapin sa una. Dagwa Duha. dyan to. Burus tong daan tong isa. Mahal. Kato may pure did burus. Mahal man itong ila, it. Baw na 7.5 man. Kasi mo ka Ikaw. Wala. Hindi ko siya ibigay. Nabiha. Doon na nagsigig mi. Hindi ba ka ni pagkahimuan? Imo dahil itong gibuhian. Kutsilyo be. Mangga. Ay guys, mamahaw rita ninyo. Pag pamahaw kay kuan. Pan, di pala magbiko. Di pala man nagbiko. Dahil ko ang ati ali da. Milon, watermelon. Mura man siguro. Na. Ang daka. Tag 20 ra ko ng kilo. Ug ikaw mo adto sa ilahang milonan. Ug ibaligya na nimo. Pila na. Kan rin makakilo sa kagatos ang baga. Sa kagatos ko nun ni guys na. Naman lang kakilo. Luwer mas kuya at tanda ni. Bagat magaligasa. Kang sa kuwasa na bagan. Kang kaday. Dara ko sud tumuka og pilon man taysa. Unsa? Dara ko sud tumuka og milon ray busog pa ko taysa. Kaya guys, biko. Kang guys. Naman ako naghatad liksi. Nagreklamo to kay bagat ko na diyang bagay. Pang-uli naglang libro ron. Naraba ko iklas. Maanig pa ni liksi. Sayang sid sa rin. Palaman niya na magbiko man ang hiling. Mo tunon ni zakan ataysa. Kang ka? Di taysa ndag ma expire na taysa. Ano pa man? Naraba ko iklas inja taysa. Hmm. Nag taysa ha. Ang tanay mo, Sir Limwell nga. Sir, kayo sa amang bakasyon. Ano na? Sa taysa. Na. Yan taysa. Nami, hindi ay. Ay, sa kape. Nabuhi aglitos, itanam na ng duha. Mabuhi day siya. Tanong na katong naman kayong gipa na tanong kayo. Diyan na. Pag mo litos diha, nangudlot na. Ang kay bugdaman. Mga po ko'y sawang gano'n. Tanong na ba? Napay ko na na condense. Nagibang maning tasang bingbing. Abril mo largas. 1? Abril de mula ga sila bingbing abi kog Mayo. Dai. Mula ga nas bingbing sa Manila. Ingawon ko taysa. Ingawon ko taysa. Mingawon ka ag si jadi. Mo ni sakto ron sa ang initang panahon. Kailangan dyan mag-vlog na mamuhunan pa. Ni puso niyang sagbot tay ha. Ito pang nga litos, binta itong litos kay di bagat. Nagkanyo, makabuktot. Gusto kong ibot, ang itabak niyo. Wow, just kuratan din. Nasa tubangan. Ano siya? Hindi magsilbi. Okay lang niya sa edgar. Listen. Yan nga ni. Nga, okay lang nga. Tapos ang motor kaya nabibutangan na siya. Mag-ibutang ulit sa unahan sa gano'n. Si Targo si Daga po, bagata. Nabawal ko ka nito.
Ano ni? Ano ni? Kayo. Dara do. Kanan ko ni nata kay utanan. Ini ano? Utanan ko ni ate ali, mo utanan ko ni. Da guys, sana gibuak. So, tengkan ining. Ateng isa desrip ning uban. Karong ubog na wa. Ay, papa kami. Oy! Iwa ira ko magamay eh. Gimana lah? Tara kayo magawang kamot. Ilaw ko din. Hindi ko kakilala din si Kadyang pagkabata mo. Garap. Oh, diam ni pedani. Mati no. Gawasan ni kay Usik. Dai ko sa kukutsara palihog dai. Ipuson materiang susbot ang kulbudo. Kusa, hindi na may kusa. Ay, ayaw na naman dai kay Dara dai. Ayaw na naman kay Dara. Ang puso ng susbot ang kulbudo. Ang liksi man ni wag ikaon. Dara. Dara do. Uy, uy. Nay! Okay. Ale, aw. Sila ko nang dak ko gani ka. Karing tengah. Sa isa ni. Dari bang tengah. Okay. Gamay ra ni ko. Gerak pun. Gamay hiwa dia ya. Kuluko jadi ni anjud. Nag-unsa na pagkada nay? Mukbang. Jesus, adlok ni bitsuan kas kutsilyo. Gusto ko makan magtos ngani na koy mamiso mato ko. Lami di dito. Kari sang unahon kay sayang. Kamisa. Ha? Nari na ang karin kay sayang. Kanta guys, tubig-tubig oy. Sayangan marinig si. Okay mo do, nga na, nanak na. Problema sabsabos baka. Tabaw. Ano ni ba? Kang kaday? Di inja ratay ka. Grabe tubig oh. Miss di. Ang dami isa ka tubig. Siyadjari pagkatanga. Ang saan man ni pagkautanang di pa man ni mahurot. Tambos uhaw. Nay! Gara. Meron gitong pita sa kina. Dili buko. Ang matatiyali. Ikasa na ko no. Ayan. Ay, japon, batang po. Paiba po. Dara nay. Susbot tayo. Langga day. Indara susbot tayo sa. Matilaw ko ko dani karang daka. Hari dake. Mas lami re. Kaya ko, tanong ko litos.
sa ito na itanam. Hi guys, ako dari sa ubos. Kaya nangita ko kaangahang tamnan sa litos. Wa naman. Hala, nanurok nagsili Ay, taong sili. Murag sili. Ara, grabe pizza. Arang naghana dyan guys Makalipay tanawan dyan. Gikan ko ang ipang tanam nga okra. Kato ang ipang tanam nanay. Nanurok na. Nanurok na po. Salamat sa Ginoo kay nanurok. Tanan dyan siya ni turok. Kare, murag nakalimot ko sa tuging nanay. Sili. Murag sili lagi ni. Lagi na ilhas liso. Murag sili taong. Kani, arang daghana rin igahang nasabod. Arang daghana rin ng pizza. Yahan ipang balhin. Sa Kaplanggana, panilabot ning naskaang. Kari rin tamnas litos. Kuwang pag-usa. Itanam to kay nabuhi ra ba? Lower magkanding. Maghilak kanding o na uban. Ari ko mong juta kay magtambak juta dari. Uy, day mga hinog malbiri. Ang kuwan, sayang. Uy, Ginoo ko. Dara guys, aglitos danak uy kaang tam na ni na may bato. Waan subon ni na. Nabuhi na ng isa na. Ano yung nagibuwad sa init kay nagmaghigwa guys. Ay, nalubaan na. Nay, sana nay. Dan Haman naka-vlog ma di ay. Ang giotro. Di ko na day, mispilam ka kaday. Bakit kuya? Kailangan Shout out kasi mo papa? Nah, doon na pagdahon dito din. Pagabuhi ko na siya ay. Masasaktan ka lang. Matanda kang cellphone ha? Buhi na po. Uy, Ginoo ko. Natangtang na yun. Mga panahon. Magbalik ka ang kahapon. Di na mo nang pilitin. Masasaktan ka lang. Raman lagnaw siya ti-istir tayo sa. Namao ka na. Dapat tayo sa. Tawag yung papaan sa ang tuluto. Hatod ko si Yakunang mangga. Ha? Hatod ko si Landa. Okay. Itara po yung magsunod tayo sa. May problema. May problema. Basta magbinilutan sa eskwela. Be, 1 plus 1. 2 tayo. Oh, bright! 2 plus 2. Na! Nabulog. 2 plus 2. 9 tayo. Na! Rabing bright ah. 2 plus 2, 4. 4 plus 4. 8 tayo. Ay, grabe bright! 8 plus 8. 8
plus 8. Ah. Aw, mao karon. Paghapon siya sa ita. 4 plus 4. Oh, naayo tao ay. What? Ha? Si Kuana, anong lalo? Oh. Ay, muna re. Huwag sa diha. Ano pa padali-dali ah? Pagdali-dali, maligid nung kadiha. Karon. Karon giwa ka diri iring ah. Uy. Huwag mo ganito. Uno. Ginsa mag-iring sa atong iring kunlodo. Daya, ba't ang ito palihog dahil? Mangutik ko kang kamot ay. Natang-tang. Ay, ay. Aw. Dara, skilid na ibutang. Ano mo ni mo padanan mo. Dara, skilid ibutang. Diri ma. Intan ka na. Dane? Oh, mapalis. Inda, alaw na. Imitado dia. Dara pa ija. Sitan, kay kutas ko no. Gibayran siya siya. Lami na halangan oh. Danas leksi na uli ha, mani mong surprise na ako no. Tanawa sa Feeding! Mo ni mong surprise, kay baon naman ko. Kaya ka man. Minsa lagi na. Kaya. Upan, gyapon na. Ma. Kaya ito na yung manang ha. Ma. Abi! Ala! Mo din yung gingag. Mo din yung gingag surprise. What? Lami. With honors. Ay, wala mi. Lami. Ano man? Lixie Ann B. Bernades. For grading. Insa pa yung mama. Panarapuhi mo kuan. Tutulong sing mo pa. Buhok. With honors ramang kabe. B. With honors. Kuan isa. Buhubuasan ni mo kanda to ka. Bubuasan ni mo. Uniform. Uy, nanawag lagi ni Steri Bursa ha.